Malipayon ang pangu sa Office of the Senior Citizens Affairs, Attorney Homer Cabaral, nga wala mahinayon ang pag-relocate sa opisina sa OSCA. We will remain here forever and ever, amen. Kay this place is more accessible to our senior citizens nga north and south anak kamuhunong skarbon. Gani matud pa ni Nanay Merlin nga mas komportable ug mas accessible alang kanilang mga senior citizens ang kasamtangan nga building location sa OSCA sa ABC Finance Building atbang sa Cebu City Hall. Para nako okay ra ko kay strong pa man ko pero ang uban in town pareha nang magpuputag mga scratches kanang na-stroke so di na gyud sila kay sa una dito man tikas nya nabalhin diri so diri na kanang accessible kayo ba sa tanan sad kanang mga transport accessible diri. Kahinumduman nga sa niaging semana, migawas ang balita nga i-relocate ang opisina sa OSCA sanglit gamito na kini sa City Treasurer's Office kinsa kasaw nila sa maong building. Apan human nga madawat ang letter of reconsideration gikan sa OSCA, gi-revoke sa mayor ang maong memorandum. Nagkanayon ang pangu sa City Treasurer's Office, Marivey Reyes, nga nagkinahanglan yud og dugang espasyo ang ilang opisina. Apan nagkauyon na silang magpabilin ang OSCA. Treasurer's Office, grade yun siya, mas dako pa nga, tibuok building kung pwede. Di ba makapitaw na tayo satellite offices, kaya dapat labi nag payment, deadline sa payments, nakandag yung tao. So makakita yun mo kung maghuot mi, di ba? So, ang among gusto is kanang mauna nga natin mga satellite offices para comfortable ang mga taxpayers. So, but not necessarily papawaon naman sila. Gisiguro sab sa City Administrator sa Dakbayan nga ang internal issues sa maong mga departamento wala makaapekto sa ilang pagpanerbisyo. Rest assured nga ang tanan nga mga OSCA labi na mga senior citizen ang serbisyo padayon gyud nato. Sa laing bahin, nagkanayon ang OSCA nga gisugdan na nila ang pagplano alang sa mosunod nga hugna sa Senior Citizens Financial Aid Distribution. Mukabat nga sa 270 million matag quarter o kapin usa ka bilyon ka pesos ang ipang apod-apod ngadto sa mga katigulangan sa dakbayan sa Sugbo karong tuiga. Dugang ni Cabaral nga dili mulapas sa 5 ka personnel na ang gipapahawa sa pwesto tungod sa pagkalambigit sa korupsyon kalabot sa financial distribution sa OSCA. Nanay na-dismiss na to nga itong mga disbursement officer nga nasakpan nga gibuhi ang patay. To prevent graft and corruption is close monitoring. Monitor nga nimo. Number one sa good is transparency. We have to be transparent in everything, especially kaning mga financial. Sa tanang mga stakeholders na sa accounting, sa CTO, well coordinated yun na. Yan na yun check and balance and we have to implement. Pasalig ni Cabaral nga padayon ng ilang investigasyon aron masuta kung kinsa pa sa mga personnel sa OSCA ang nalambigit sa maong kontrobersya. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.